pagdili ko sugto ni Piuna ni. Naka-irok sa kapantalon, isputing kayo. Sa pa may pangitao niya sa kuha nga. Wapo, naka-iroks. Pwede na ko siya ilaag bisag asa. Mag-rides me, walay problema. Danon ako siya bisag asa. Siya ro pa ni pag-adto na ko ron dili pa ko sugton. Karon ka. Yun. Uy, Gimo, nagunsa man ka diri ah. Basi makita ka ni Kuya ug Papa. Oh, nagunsa ko diri ah. Mamisita si mo. Padong na po kumuyab si mo. Karon pa jud nga naa akong Kuya ug Papa. Alangan, mamisita ko no. Dapat na ang ginikanan. Di ba ya musugot si Kuya ug Papa no na mauyab ti ka? Sa maguna sila? Yung ano dili maguna sila musugot nga. Naka-pormado naman ko. Sayang kaya ako ni-import kung mauli pa ko. Yung saong man na nun, hindi man jud musugot si Kuya ug Papa. Saan lang kag magtaban lang ta? Uy, ayaw, uy. Bata pa kay ko. Unsa taong dungog na itaban nimo kumangod? Tanawa lagi nakadungog si Kuya. Pa, tanawa ra ko nimo anak ko itaban daw. Unsa? Naapay jud si Papa o impas jud taron. Suswa ko na hadlok. Binuaw na ilaha pa, tratuan to pa. Uy, Gimo, lakaw na ba kay padulong na si Kuya ug Papa? Dili. Ato bangon ko na sila. Unsa na ito yun ni Gimo? Kol, nagplano magugo na manguyab kong Piuna. Ay, dili pwede. Nganong tutulman jud kay mo kay Gimo pa? Tungod bata pa kay ka. Di pa kaangayan mo sunod ang butanga. Kanug ka si sulti ni Papa? Ikaw, Kuya, nganong di makamusugot na mauyab na ko si Gimo? Ay, alangan, bata pa magay ka, di ba magkaangay mo sulod ng butanga? Di balik-balik raman ni mang gisulti ni Papa, Kuya, oy. Kol, seryoso mo pugong Piuna, Kol. Basta mahingon kog dili gyud. Kol, tagay na kog igon rason nganong dili mo masugot. Kay gusto teka. What? Hoy, usay hoy nak. Gusto ni mo na siya pa? Oh, kay gusto na ko na siya na. Kalamigin ni mo pawan pa, oy! Gusto mo na ko na siya! Bayad din mo papag kuya.